Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 33 ngadto sa 39. Ang mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo miingon kang Jesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an nangaon ug nanginom. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon ug niadtong adlaw magpuasa na sila. O gisuginlan usab sila ni Jesus ni ining sambingaya. Walay tao nga magtabas og usa ka bakin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong biste ug ang gitapak dili mo bagay sa daan. Og walay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa daang panit ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan nga bag-ong bino maoy isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya, mas maayo gayud ang daang bino. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.